Pusog kay ko kay mas nag-diet ko ang kay baba mo unsay amo kong kauban. Kung siya ay maluto, grabe, dili jud muwa jud akong diet. Mo kaon jud ko kay tungod kay ang iyang luto humot kaayo sa tanan. May ka siya maluto mo na nga imbis nag-diet ko, dili na mawa akong diet. So inana. So kumusta naman mo diri mga friends? Kumusta na mo diri? So pinsa tong taga Manila, we will see you there in Manila. So, we will see you there in Manila, mga atumig Manila. So, mas magkita-kita ta dito. So, ato na sad ko mag-live dito. Ato na sad ko mag tikaw-tikaw. Ato na sad ko dito mag tanaw-tanaw sa palibot. So, inana. So, inana lang ka sayon guys. Mag-always ka lang magpagwapa. Magpagwapa lang jud kag maayo para daghan kay ka og kanang so inana so mag-smile karon permi kang gwapa, always beautiful every day. So magsige kag smile, di ka makasinaw, di ka magkasimangot para permi tang gwapa bisan og tungtong na ta og abot ta 60. Ako mama kay bata pa kay na mura pag 50. Sa 72 na ako mama, pero ang naong sa akong mama mura jud 55. Usahay mahibong ko nga naman akong mama. Hindi man kini mo lakaw. So nagtuo og akong mama 50 pa. So maglakaw na ako. Magwato na ako akong mama. Nga naman akong mama pati man hinay mo lakaw. So ako siyang waton ako inon kay hinay pa nimo mo lakaw, mother. Maana na akong mama. Inahinay na jud ko, inani na jud ko. Ano man maghinay ka, paspas ta. Anak mama, ay inani na jud ko maglakaw. So naghinahuna ako niya, pila man di ako edad ako mama. Na naman di ay sa 68, so 66. So mao di ako mama hinay na kay ang edad na akong gihitanahon na. So after nagkuyog na sad mi iyang edad 71. So pag 71 niya, nagkuyog mi ako siyang gikuyog. So dili na siya kagwanta sa biyahe, maglain na iyang kabuhi. So pag ako ginuhuna ang iyang edad, basta magkuyog ni, ako nahunaon niyang edad, di ko magunahon siyang naong. Di ko maganahan magtanahon siyang akong nakita nga iyang naong. Kay akong tanaw niyang naong bata pa, niya ang iyang hinay na lang siya mulakaw. Tungod kay og di mo nahunaon niyang edad, nagtuoy ka og 55 pa. So bata pa kayo na akong mama kagwapa, inana akong mama ka bata og naong. So akong mama kay magsima na smile lang akong mama, dili jud na siya sige kasi mangot. So inana nga dili jud na akong mama magbungol-bungol kanang mag-away, di na siya ganahan. Mo na yang gitudlo sa mua nga kung makita kag lalis, kung makita masuko kag tao, dili ka magbungol. Kay inigabot daw dito sa kung adto na to sa laing kalibutan, kuhaon na to sa Ginoo, is kulikutan ang atong dunggan, mao na iyang gisulti sa ako ni adto. So mao na nga nasunod siguro na ako sa akong mama, hello, hi Nicholas. How are you, Nicholas? Yeah, masama na siya. Yes, Nicholas, I will try. I will try to search you. And you have to comment below, therefore I can search you, Nicholas. You comment below in there in my YouTube, the one live stream, comment there, and then I will subscribe you back, Nicholas. Don't worry. Happy New Year, Nicholas. Happy New Year. So, ningon din si Nicholas na Ghost Hunter Massage Therapy in situ Adventure Mix Vlog Nicholas Antiquana Ringo, what's it? How to pronounce, Nicholas? Yeah, real speedy vlog. So please
guys, to all my followers, please to search of Nicholas. Nicholas, you have to comment below there and my YouTube channel for I can give to all my followers also. And then that's why. Hello Dexter, how are you? Thank you for watching. Thank you for comment. I love you so much. Say na. So, taga Dumaguete ka, Nicolas. Regards to there in Dumaguete. Regards to you and Happy New Year. Yeah. Happy New Year. You always smile, Nicolas. Were you still handsome or beautiful? Yeah. You still handsome, beautiful, and then even your body is still slow already. Yes. Yeah. And God bless you. And God bless you always. Yeah. Salamat, Nicolas. Lalaki ka. Okay, Nicolas. Kasi hindi ko alam, baka naman Nicolas ang ginamit, pero babae. Kaya nagtanong ako. So, regards sa imong pamilya, Nicolas. Hi, Mylene. Gran. Shout out. Yeah, shout out din ha sa mga taga Himalayan City, Negros Occidental. So, ginsay nakakita ni Mylene. Mylene Gran, P70. So, nagbablog baka Mylene. So, baka merong i-search mo si Mylene. Tapos subscribe kayo dyan ni Mylene. Yeah. yeah. Then, Mylene, you always smile. Pero may nagyapon tang guwapa. Smile and smile. Even daghan saway sa tuwa ka ng, like for example, nato sa trabaho, daghang modaot. Ato ra dyan na siyang ikatawa, ato ra dyan na siyang ididma kana mga tao niya. Ato na silang iampo sa Ginoo. Kana sila mga wala ra na sila. This is Nicolas. Yogo, what happened? Hello, what's this? Alni Ringelo or Ringiho, kumusta? And Erna Ringiho, kumusta? Erlene Axidimia Ringiho, kumusta ninyong diha? Happy New Year. Sa Dumaguete, sales ng puyo. Okay. Kumusta ninyo din ha? So, nangumusta si Nicolas Ringiho. Yeah, kung kinsa tong nakatanaw mo na ako, nangumusta si Nicolas Ringiho. Happy New Year, Michael. Happy New Year, Michael Brasaldo. Yeah, Happy New Year and regards to your family. Happy New Year, guys! So, mag-smile ta sa 2026. Kay hapit na ang 2026, mag-smile lang ta para permitang guwapo, guwapa. Filipino is guwapo and guwapa. And then, friendly. And then, also, ang ato bitang kasing-kasing, kinalang open nga mudawat sa atong mga problema. Mag-smile ta kay ang atong kasing-kasing malipay pod. Kung magsigitag kasimangot no, ang may tabo atong kasing-kasing nakabantay mo nga suko kay ta nya at nasitag simangot atong kasing-kasing masulubon, so we have to smile always. Anya bisan nagdaghan tag mga daghang masuya nato, so dili ta magpa-apekto, mag-smile gyud ta.
Hi, Aling Joy Ringiho. Kumusta naman si Nicholas Ringiho? Nangumusta ninyo? Yeah. So, Happy New Year ninyo diha tanan. So, Happy New Year, guys. And then, I miss you so much. And then, don't forget to smile. Always, every day, every night, and before we sleep, we have to pray na inikabuntag sa'yo, mag-smile ang atong kasing-kasing. Ah, yeah. You make me laugh, Michael. Yeah, you're handsome, of course. You're handsome, Michael. Happy New Year, Michael. Happy New Year ni mo diha. Then, I'm so happy na nag-watch mo na ako. Thank you very much. And Happy New Year 2026. And don't forget to smile and laugh. And be a good heart. And then, I love you so much. Thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, like, and comment below. Lalaki. Lalaki, okay. Nick, what's this? Kinsengan sa imuhang igsuon nga lalaki, Nicholas? Ako? Oh, may jowa na ako. Marami akong jowa dati. Yung dati yung yung teenager pa ako, marami akong jowa, siyempre naman. Marami akong jowa dati, pero wala akong sinagot. Natatawa ako sa iyo, kaya natatawa ako talaga. Kasi sinabi mo may jowa ako. Bakit mag-apply ka? Kasi sabi mo handsome ka, mahilig ako sa handsome. Joke lang. Joke lang talaga. Yan. Okay. Oh, you're only lalaki, ikaw ra usa lalaki. Regards to all your family, Nicholas. Yeah, I'm so happy and Happy New Year from me. Yeah. And then I'm happy, Nicholas, nga watch ka. Thank you very much. Happy New Year. Cebu. Sa Cebu, Michael. Nandito kami sa Cebu. So, ikaw, taga saan ka ba? Baka makita kita. Nako. Baka makita kita, Michael. Sabi mo, handsome ka. Mahilig ako sa handsome. Joke lang. Sa Laguna. Baka makita tayo dyan sa Maynila. Kasi pupunta ako Maynila. Hala ka, mahilig ako sa handsome. Joke lang, Michael. Joke lang. Pero, kaya ba mo? Alam mo, Michael, tayong mga tao, kailangan tayo maganda ang heart natin kahit lahat tayo maganda at handsome at gwapo. Kaya, lalo na yung heart natin. Yeah, single ka pa, Nicholas? Ayan, mahilig din ako sa mga single. Joke. Joke lang, Nicholas. Thank you. Yeah, Happy New Year, guys. Thank you for watching. And please don't forget to subscribe my YouTube channel, like, and comment below. Bye-bye. Love you guys. Bye-bye.